Luya man mga taga-Ginugitan. Dihay usa ka presidente sa usa ka kumpanya nga masulubon kaayo nga nagpahibalo sa iyang mga ginsakupan nga namatay ang ilang manager. Sa pagkahibalo sa mga trabahante sa maong balita, naguol sila pag-ayo ug nanghilak tungod kay grabe kabuutan ug maayo katong manager alang kanila. Ug pagkahuman pagpahibalo sa presidente sa maong balita, milakaw kini dayon, no? Ug may usa dayon ka trabahante ang may sekreto nga may gukod sa maong presidente. Ug sa dihang naabtan na niya kini, mihunghong siya ug mihangyo sa iyang pag-ingon, "Sir, naunta ko'y hangyo ba? Nga unta, dili nimo pakyason. Pwede ba nga ako'y mupuli sa pwesto sa namatay nato nga manager?" Ug mitubag ang maong presidente, "Mao ba? Na sige, pag-andam na diha kay tawagan ako ang taga-punerarya ug ignon nga ikaw sunod ibalsamar human sa atong manager." Sa musugotag sa dili, halos kitang tanan, mabata man o matigulang, matambok o maniwang, naingipon o wala na'y bag-ang, adunay ambisyon o tinguha nga mamahimong labaw o dako sa uban. Aron sa ingon, respetuhon, kahadlukan, daygon o ginahangad sa katilingban. Wala gyud siguro'y gusto magpadaog-daog o gusto nga ubos ang pagtan-aw sa uban ngadto kaniya. Ug mao kini ang garbo sa tao. Gusto perminting labaw. Gusto perminting number one. Gani dili exempted o excuse ang mga baligya o produkto tungod kay nadamay sa garbo sa tao. Kung magtan-aw tag TV o maminaw sa radyo, unya kung commercial break na, sagad kayo nato nga makita o matan-aw umadungog ang puro na dayon nilumbaay og hinambugay sa pagka number one, no? Number one puro ang ilang gipasigarbo o gipahinambog nga ang ilang produkto number one gayod, no? Wala gid siguro yung magpa number two, no? Gani atong madunggan o makita ilang gipahinambog number one shampoo, number one toothpaste, number one nga tambal, number one nga napkin, no? Number one nga sabon, number one nga alcohol, number one nga haplas, no? Number one nga tawas, no? Ug uban pa nga mga produkto nga miangkon nga sila gyud number one, no? Wala gyud magpa number two. Gusto perminting mulabaw. Modesty aside, katong ana pa ko sa seminaryo, napili ko isip General Bidel sa among komunidad. Og bisan bugat kayo ang maong katungdanan, apan anaagya po'y kalipay deep within. Tungod kay daghan kayo og mga oportunidad og pribilehiyo, no? Susama na lang nga ang akong pangalan sikat kaayo sa among seminaryo. Permit ko tawagon sa among pari. Makasulod-sulod ko sa kananan sa among pari, unya air condition pagyud ug daghan pagyud kay pagkaon. Unya makasugo-sugo pagyud ko sa akong mga kaubang mga seminarista, no? Unya akong mga kaubang seminarista gakahadlok sa ako kay lagi direct contact man ko sa among rektor, no? Kung magpabadlong ka na pila rin pagsaka sa taas. Unya ako pagyud permente makauna sa mga balita o desisyon nga himuon sa mga formators kay lagi direct contact man. Unya kung mag-meeting pod, ako po'y mag-preside over sa meeting, no? Unya kana bang kalipay or garbo nga ang imong mga kaubang seminarista, ug ilabi na gyud kitong mga pari maminaw sa ako. It feels so good to be somebody. Apan sa dihang nahuman ang akong termino, nagluya ug naguol ko. Tungod kay gibati na ako nga nagamay ug naubos ko sa among katilingban. Wala na ko'y gahom, dili na ko makasugo, dili na ko makasaka-saka, makasulod o makasaka sa taas, labi na dito sa kananan sa among pari, dili na sikat akong pangalan.
Layo na kayo ko sa mga pari, ug ulahi na kayo sa mga balita, ug mga desisyon nga paghimuon sa mga pari sa among seminaryo. Ug dito nabati na ako nga murabag it is like a curse to be nobody. Sa atong ebanghelyo karon, atong nadunggan nga si Santiago ug si Juan nangayo og pabor sa atong Ginoo nga palingkuron sila uban kaniya kung ugaling mulingkod na siya sa iyang trono sa gangharian nga mahimayaon. Kumpiyansa o confident kayo silang nangayo og pabor tungod kay suod kaayo sila sa Ginoo. Kahinumduman nga sa panahon sa transfiguration o sa pagbago sa panagway ni Jesus ug sa panahon usab nga dito si Jesus sa halamanan sa Getsemani, kuyog kaniya kining duha, no? Si Santiago ug si Juan. Ug tungod niini, dili malalis o malimod nga indeed naagid sila'y connection, naagid sila'y suod sa Ginoo. Ug dili pud ikalimod nga masuod pa ni Jesus kining duha kaysa sa uban niya nga mga tinun-an. Mga igsuon, it feels so good to be somebody. It feels so good to be great. It feels so good nga labaw og lamang ka sa uban. It feels so good nga nailhan ka sa uban nga labaw kanila. Lami kayo paminawon sa dalunggan nga ang uban gadayig o gakurog kung ugaling maghisgot na nimo. Gani kana bitong garbo, no, usahay sa akong kaugalingon kanang moadto ka sa merkado, no, ganahan kayo ko moadto sa or mapalit sa katindahan nga tawgon ko og sir, no, kaysa dong, no, o diba doy, o diba long, no, sir palit na sir, no. And samot nag-ignon ko nga, gwapo, palitin na ni akong isda, no, palit na akong isda, akong utan, no, kay lagi ang garbo ba, no, sense of entitlement nga lagi gitawag ka og sir, no, samot og ignon nga gwapo, no, lami kayo pagpiyawon ang iyang gitinda ni ate. Apan si Jesus mga igsuon nagtudlo kanato nga kung kinsa ang katong gusto mahimong dako sa uban, kinahanglan nga moalagad sa tanan, ug ang buot mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Sa kinabuhing Kristiyanos diha sa atong tinguha nga gustong mamahimong labaw sa uban, mao di ay ang oportunidad o kahigayunan nga kita moalagad sa uban. PPC, coordinator baka ka o leader sa kapilya, no, kana silang tanan mga pangalan lamang kana, no, mga titulo. But what matters most is our heart that truly feels the needs of others, empathizes with the situations of others, and our hands that zealously serve. Ug dugang pa, wala gid ko'y laing makita o mahuna-hunaan nga pananglitan sa mapaubsanong pagpangalagad, gawas sa pagserbisyo o paghatag sa kaugalingon sa simbahan nga walay gipaabot nga suhol o bayad. Ug daghan kayo kung naila diri sa nga mga taga-kinugitan ang kapaambit sa ilang mga talento, sa ilang mga bahandi ug sa ilang kinabuhi mismo nga naghatag sila nga wala magpaabot sa bayad o balos. Mga tao nga wala maghuna-huna sa ilang mga credentials ug mga naabot sa kinabuhi, bisan pa man nga sila atong giisip nga mga professionals na o anaan niya ng maong hayahay nga kinabuhi, no? Maestra, maestro, doktor, engineer, architect, abogado, pulis, politiko, panday, negosyante ug uban pa na wala nila giisip ang ilang naabot sa ilang kinabuhi. Mga tao nga dili mahadlok mokuot sa ilang kaugalingong bulsa alang sa panginahanglanon sa simbahan ug wala nangayo sa refund sa pari. Mga tao nga sa dayagman o sa tago nga paagi nagtabang sa simbahan. Nga nakaingon gyud ko, sana all kayo ang iyang gibuhat, no?
Sana all kayo kati, sana all kayo ka kuya. Kay kung ang atong motibasyon sa atong pagpangalagad nga aduna kita gihulat nga madawat nga sweldo o suhol, kada arrange makaha, kada decorate, kada laba, kada hugas plato, kada map sa salog, kada hipos, kada tugtog sa organ, kada choir, o kada serbisyo diri sa simbahan, 5,000, no? Na si Father Bong dili siya layo kang Kuya Will, no? Kay kada lihok kwarta, no? Kada lihok 5,000, no? Basin nga mabankrupt ang simbahan sa Kinugitan. Ug mapauli na lamang si Father Bong sa Kamigin ug mamaling na lang. May pag mga apply na lang ta sa gobyerno, no? Kay sureball pa ang sweldo nga madawat nato kada bulan, no? Napagi 13-month pay ug uban pang mga bonuses, no? Unya diri sa simbahan kita pa'y makagastos sa atong pliti, no? Mapas mo pa ta, hubag-hubagan og kabuhion pa kita sa kasaba ni Padre, no? Ug mao ni ang konkreto nga hulagway sa mapaubsanon nga pagpangalagad, no? Na moalagad kita nga wala naghulat sa ganti o balos. Ang kalibutan nagtudlo kanato nga ang labing dako mao kadtong daghan kwarta, daghan connections, kulba og mga kapit, daghan og taas ang natun-an og ilado sa katilingban. Apan tan-awan ang nagbitay sa krus, no? Siya nagtudlo kanato nga ang labing dako di ay mao kadtong nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nag-alagad sa tanan. Imagina, no? Ginoo, hari sa mga hari, gamhanan sa tanang gamhanan, and yet nagpakataw, miuban kanato ug mialagad. Sa katapusan, ang hagit nining atong ebanghelyo karon mao nga the more nga anaa kita ni anang ibabaw or ibabaw sa pedestal o panglantaw sa uban, the more unta tang munaog aron sa pagtabang sa manginanginahanglan. Ug kung gihatagan gani kita og pabor sa Ginoo diha sa maayo nga pamuyo, maayo nga kahimtang ug maayo nga panginabuhian, huna-hunaa og batia nga kana oportunidad aron kita makatabang sa mga nanginahanglan. When God bestows much blessings on us, we must not raise our standard of living, no? But we must raise our standard of giving and helping. Ayaw pagpakalabing dako sa mga mata sa katilingban o sa kalibutan. Apan pagpakalabing dako sa mga mata sa Ginoo diha sa imong mapaobsanon nga pag-alagad sa imong isigkatawo. Hinaot pa